Maayong gabi sa inyong tanan. Di ako karon sa balay ni Mother Earth. Ang ganap karong gabi una manihapon mi kay lami kaayo ang sudan nga luto ni Boss Richard. Ali Danny Richard. Kay naatay paga-istoryahan. Yes. Okay ra ba ka? Okay ra kayo. No problems. Okay ra si bossing Mr. Gingayan. It's okay, guys. So manihapon ta karon. Ikaw ti okay ra ka ti? Na si Auntie Mercy Dani pod. Nag-edit si Auntie Mercy. Ikaw okay ra ka? Okay pa sa all right. Ahi ka ni okay na okay. Ano sa igit-igit ba dir? Ha? Edit. Ibo nga na pag-istorya na Mother Earth. Edit. Ang iyang paghunad ay pagtuon ni Mother igit-igit. Nada ni si Ingot. Di, tanaw na to Ingot di. Ikuan daw Ngot. Yan na raw. Ay, thank you. Kay ngano ang kamot ni Ingot agkakuan na siya. Agkalangko na. Yan na pangot, yan na Ngot, gamay Ngot. Ha? Dana taman? Dili igna gidana. Ya, pugso na nimo potol na hinunam. Yan na Ngot, yan na sangot di. Hala, murag nakuan ang ihadani dapit o. Ang ihadani dapit. Pero lahira dato miagi guys kay ngano. Ang kani ang kamot ana ra jud, maana ra. Pero karon maana na niya oh. Oh, maana na niya. Sakit ngot dili. Nadi agka alisod budag kaong kang. Nya nada ni si Tata. Sila nagpanga sila ni Tata na sila Dani. Nausa ka nag-edit ka? Video? Ha? Kaya kaya panyapon ta. Lalay si Bossing Alan, nag-duty ka Bossing? Wala. Gikan ka nag-duty? Yes, ma'am. Okay, tali na. Kay manhapon na ta. Nya di ami karon diri nagtipok-tipok na pud mi. Kay gikan mi dito sa kuan dagat kaganiha. Nya pag-abot nimo Mother naana sila Tata din ni Mother pag-abot nimo. Og karon manihapon nami kay dami kayo ang among sudan. Nya ang kuan isda gibutangan sa talong. Sige na. Ara si Mige. Sige pagyapon mo pagkundat diha. Gabi na. Ari diri chichi. Queenie, asa na pa? Nagkaon na si Queenie sila. Ha? Nagkaon na si Queenie same sila ni ang tinday. Nagbo. Kan unsa nganong nanagbo man dito? Pagbalik na muna ang Pagbalik na mo din wa pa ba sila mama dito. Oo niya. O man nabrihan. Wa pa naabrihan dito na sila nagkuan. Nagkaon din sila dito? Nangaon na sila dito. Nangaon sila. Apil. Ikaw din Mige ka kaon Mige? Unya unsa man ni si kuan? Ali na ngot. Ngot. Ali na kaon na. Sige na. May gani kay na okay na ang kamot ni. Lunaw sa maka. Elsembe. Sa man kuan. Kani mga gaming-gaming din sa daplin. Diha kana para. Nang sa ni isaho ni Damiana. Manhapon ta. Sige na mo. Ingot wag pre. Ay butang sa isipti na di. Sige na pag-pre na chi. Amen. Kaon na. Let's eat, guys. Tagay si saksak sa talong. Kulog di ni kaon sa. Agoy di ni kaon sa isda di ay. Di ka kaon sa isda sak. Unsa may mo hapish? Ha? Ginamos. Agoy. Iso ko na niya ha. Ay tagay talong si saksak. Agoy dili agkaon sa isda unya agkaon sa sabaw. Ha? Uy, ang simod ni mama unsa ma? Litson manok. Tagay sa dali kanon. Tagay sa nasi kuyo mo talaga kanon. Pakahiyok-hiyok na din siya ngot. Biraw na ganyan. Dili na siya kuan nga, di na siya normal siguro pagkakuan da balik dali da. Singkaw na ni siya maana. Dili na dulo kinana daw. Ha? Inana gangot. Dili na makatatata. Parang. Pero at least baya kay datong miagi kay strict na baya kay ni siya kanunay. Karon kay nakaana na dito. Di. Isda o. Pinaksiyo ni nga sinabaw ha. Kamay. Sige, kaon. Kaon? Kaon na. Ha? Kung magaling na inyo din mukha, di sige to sa Kaon na isda. Kaya may naman Sabaw.
Nga Ako taga naman. si Miggy ka ang isda. Ito plato kiyo. Nga unsa man ang pandabunog diya ko ni. Kaon. Wa ka nagkapiti. Ano man? Lami kapida. Tog ino Ano to mais to siya? Kautot-utot to da. Di man na mga otot-otot na mais. Ha? Unsa may makautot-utot ka to kuan? Ang Ang gustin makautot-utot. samang gutag pa. Sarang gustin. Murag agkabuyo ko kung aginom ko. Ito, kanay mo kape, Mag-ikot ka tayo, mag-inom ka tayo. Kanang kuan mais? Ah. Asa na ni kani Mader? Hala, sosyalan lagi kay si Mader og kuan. Kasi naghatag na ite. Ma'am. Hala ma'am, thank you so much for your dispenser. Ay, dispenser ba tawag ani? Condiments. Condiments ba tawag ani? Oh, sosyalan kaayo. Kani mao ni kani kang Madam Pinay Beauty ni. Hoy, Oh, kang Madam Pinay Beauty. Thank you so much. Dayon naa sad tay panghimagas nga pinya. Nya kay bugnaw kay ni siya kay gikan ni siya sa ref. Nag-ice siya ganina tida. Mag-ice ni siya kaganiha. Para mga unta tanan. Ulang nga talong. Kagabi ang akong sudan tilapia. Nya akong gibutahan sa talong. Ano, iya go, pero sada tingin ko. Nya unsa may vlog ninyo ugma? Ha? Ha? Unsa Mader? Nah. Di man ka problema sa yape. Kaya ang video karon 50 minutes na, then maraming blessing nag-abot. Iya na iya. Don't take na pa mo na. Di kita tanan kay naa naman kita sa vlog. Muna giingon ako sa inyo ha nga naa naman tatanan, tagsa-tagsa naman ta ka channel. Kamu na bahala sa inyong channel unsaon ninyo pagpadaghan sa views, unsaon ninyo pagdiskarte nga makasweldo gid mo kada buwan. Kung man man amo Dios kung wala ka diya. Nga unsa may maayo kada adlaw na lang ako inyo Sa kuan. lugar na. Kada adlaw na lang ka namo dayon kuanon. Kahit lang, may doong dito sa inyo tayo. Kada adlaw talaka wa. Dili man ingon na nga dag ko inyong views kay na ako. Diskarte gyud ta. Daw kana inyong mga title, utruhan na inyong mga title. Kanang title bitaw nga masyak bitaw ang mga kuan, mga followers nga mag-ingon din si Richard nga grabe. May grabe talaga. Grabe talaga, guys. Sa tuwing i-upload na ganina. Oh. Nakaingon nun si Auntie Abing, tataon siya problema na nita. Oh. Na. Katawa ko ka muna kuluto. Kasi problema Mao na nga naman hindi upload nga problema makorda. Bis hindi ko na ito. advice na ko sa inyo ha. Oh, ko kiranaw. Kamu na bahala sa inyong channel unsaon ninyo pag-diskarte nga makasweldo mo. Pero ayaw sad mo vlog nga kanang makadaot. Kanang vlog bitaw nga kanang jolly bitaw sa tiya nga. Wala ingon nga mapaluy-luoy, wala ingon nga magdinautay, wala ingon nga magpakaluoy, magpakalimos. Nga nga vlog bitaw. Ato timan igina Pa ni Lula ba? Agod. kanang kuan na bitaw mga good vibes. Ay nag-comment na to sa akong vlog niya. Ikaw kaago kang kauna niya, ikaw lami kaon. Nakabidyo ra ba niyo? Nakabidyo ra ba ni? Nagtuo mo siguro diag nag-istorya ko niya. Wa ni nagko ng kamera, nakaon ka ni. Mao na nga. Bahala mo. Basta ang ato lang nga vlog ta nga walay maapektuhan. Walay mga kuan, pero karon ibalik na nato ang kuan atong panag-uban tanan nga okay tatanan, walay problema, walay dumot, walay unsa diha. Dali ko kagi na si Mami yun. Uy, bago na. Kay para hapsay ang atong pag di mo ganahan nga hapsay ang atong pagpuyo, hapsay atong una-una nga hapsay ang atong kada adlaw nga panghuna-huna. Isa ba pwede ganahan?
Like cook me? Jesus, Ginoo ko kamo ay pagkaon ninyo kung dili cook. Kung sa man inyong mga kuan. Ay mo anad-anad ng kukuk. Pag inom ka mong tubig. Ako ito tulog sa ako makuan. Alam mo, nalagi mangga na ni Mimo ni Mi. Ambot lagi ka naman gana. Kaon ta sa pinya. Dito mangga di. Ganyan. Kita man mangga. Apple mango. Apple mango. Uy, murag gibutangan lagi nig pinya asin. Yes, basta ako planet naging asin. Alam mi Butang kay gani? makawala man sa laba mi. Di man gud mapaak basta na asin. Ako kahit tulad to nimo. Maraming bising. Ang ititle sa imo ma. Na, Walang hiya yan si Maya Mia. Ang kapal lang mukha. Okay na ititle to nimo. Ang kapal ng pagmumukha ni Maya Mia. Oh. hindi na maduklan. Oh. Oh, di ba? Muros ikaw maghipos. Ano? Ano naman? Okay na to? Na title? Walang hiya si Maya Mia, nagtikangkang. O sabi na, padumbol. Nahuman na may open hapon ang mga bata nag-study na. Gitudluan ni Chichi, aw ni Queenie, gitudluan po sa ni Riluna. Ambot lang o gitudluan ba ni Riluna? Tudluan ako nagko. O si Saksak. Katugo na ka Sak, katulog na dito Sak. I-close na imong kuan Sak kay para magkatulog na. O karon muuli na ko si Chichi to ang nagpanit sa mangga. Magkaon pa di mo mangga? Ha? Kaon pa sila mangga. Asa man to dani akong kuan dala dani nga. Abi kini. Sa February mami check. Unsa man mangga? Unsa man? Naday mangga, andi di mangga di. Wa utik kita ihang kuan dana o sali. Tuwad-tuwad. Mangga isira din ang ref. Tagang kog mangga kani siya nga mangga kuan. Unsa ni nga mangga ta? Para maring inday ang salida sa TV. Akong vlog. Nya karon paingon ako mag-uli. Asa ni haray-haray. Ag-adto ko dito laliling kay tos joy-joy dito. Daw aghapit ko dito la iba. Kamo diri ra mo ugma, manlaba mo? Dini? Gato ka na rin ka. Ni naman ah. Ugma. Tabang mo dito kang Richard ugma aw ni kuan? Oh, mas maayo noon. Nagarin ako. Ate nagunsa ka na nati? Nag-edit ka? Nadani sa Auntie Mercy nag-edit kay grabe kasaba dito sa sulod. Nagarin ako kay gabi na hayag man sa noon karon o kay naay buwanon man siya guys. Uli na ko asa man ka ugma. Ato sayo kang iba ugma. Oh, ato dito pag kuan dito ug unsay naa dito. Ete sa pa. Ta hinay sa nagamay ang kuanta. Hinay sa nagamay ang video. Unsa? Ugma na lang. Oy. Ari na lang mo diri ugma buntag sayo. Kay ato ni kuanon dani ang kuan o. Kaning dani ba sa gawas? Oh, gabaon ta ni dani. Amo man nira po ni. Ha? Kay para malimpyo na ni dani o. Kani dani ugma guys, ugma sa buntag ako ning ila ipakuan ni Richard ug ni Alan mintras naa sila. Kay para kani dani mahawa na ni dani. Kay murag kani raman dani pud wa man na ingon nga gilansang pud sad siya. Kani raman dani oh kana. Di bali ugma pohon kani na lang ang sayuhon sa nila ni Richard ug ni Alan kay para matangtang ni dani. Kay lain pud sa tan-awon nga magpabilin pa ni dani. Pero dana pwede sa siguro unta ni dani kuanan oh kana ang tanuman sa kanang kuan kanang mukatay bitaw nga tanom. Kani dani, ang sate? O gulay, no? Kanila siguro dani ang kuanon ti. Kanila siguro dani ang sakuan kanang nagtapot dani. Kanang mukatay bitaw ti. Like ang palaya, daw kuan alugbati. Kani dani si kakilid-kilid ba? No? Sige. Kanilang dani siguro ang kuanon paguba niya. Ang kanin dani katunga, dili lang siguro. Butangan lang sad siguro ni dani sa tuong kay para na ay pugong daw tanuman sa kanang magbitay nga kuan. Magbitay nga gulay. Ugma pohon Chard ha? Ha? Asa naman mo maapot ang halayan. Ha?
Ang halayan. Tay sa pa ma, unsa man ni plano nimo dili ni nimo ipaguba dani di ay? Eh, nanag. Mao lagi dili man sa ni pwede mader nga ingani ra ni kanunay. Dili ba ni maayo ma? Unsa? Bukago na siya. Bukago na siya halayan. Mao gani kani dani. Oh. Kay di man sa ingon nga Kana na ang mga kuan may kwaon. asa. Unsay kana ra ang mga kuan mo'y kwaon? Ang pagkuan nyo dana, may gamon yung hagdanan. Ang kaya dana kay wala man nagilansang. Unahon ni siya pagkuan kay para na ay kuan magamit. Then dadto butangan tugtuong daw ay din putulon ni Dani daw katong didto. Kay kuan raman. Wala man nagilansang diha sa taas. Wala man nagilansang kani raman Dani nagkuano kapot. Ha? Ugma pohon. Chard ha? Oh, di na may magulat nimo. Ha? Di na may magulat nimo. O kung may mod para sa iyo kay para naana po yung time dito sa ilan ni Alan ugma pohon. Oo. Ha? Ali sa Dani. Ang kani Dani sa tunga. Pwede siya tuungan. Tuungan na lang ninyo dada putulon. Di bali ang putulon ninyo. Dani ra kanira Dani. Ang putulon. Kana dana o kana dana. Kana ibilin ra ni siya ang kani tunga. Nya kani Dani sa tunga pwede niyo butangan sa tuong kay para naapod sa pugong Dani sa kuan. Dana. Kay kanina ibilin na lang nato ni siya. Ang tangtangon. Kana, oh, basta kana dana daw kato dito kay para makuha na dana. Nabutangan na rin tuong na ni. O butangan na dito na kanang dana sa tunga kay para naa sa pugong. Di bali Dani mo maguna kay para naapod mo magamit. Kay ngano pwede naman mo magkuan na sa bangko daw inyo na putulon na. Daw dito po pwede sad mo magkuan sa bangko inyo na putulon dadto kay kana ra may nagkapot daw kani. Kani ra may nagkapot. No. Kaya kung maputol na siya dana, maana-mana siya kaputol. Butahan yung tuong dana kay para kuan. Kana ang naipugong. Iya ni. Sundangon naman na may sundang diya. Pin na ito gubat tanan to. Ayan na naguba diha. Kini ra ni. Oh. Kani, mo ibilin dani. Dana kay basig na kuan na nato tanom. Kini mo ibilin. Ha? Kini dili mo ibilin. Oh, kana dana. Pero kini di kilid gubaon ni. Asa? Kini pilire gubaon. O kana gubaon taman danang nay tukupod. Tama na ni. Oh. Natukuhan na rin. Sige. Oh. Pwede na. Ay, butangan lang tukuran ni halip. Uy, o i-straight lang ninyo. Oh, straight. Ha? I-straight lang ninyo. Di bali putulon ninyo dana ra sa kuan. Oh. Dahil itupong lang dahil ninyo. Naapa maning mga kuan kaning kawayan, ana lang yapon tupong lang yapon ninyo. Ha? Ano to? Alan, mao na tulan ha. Sige. Kagarin ako. Paingon na ta mag-uli. Ako nang hikot dani ang akong basa dito sa dagat kaganiha. Nya diretso na ta. Ari na ko ti. Bye. Naabot na jud ta diri sa payag. Putot. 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 Okay. Okay. Putot-putot di. Putot. Uy. Agoy. Nagkatulog na si Mario. Papa? Agoy, naghagok na. Nagkatulog na si Mario. Agoy, nakamataman. Agoy. Agoy, mama. Masay mo sudan, gibawgan ang iro. Wapan mo bawag Agoy, ginoo ko. Kani, dili ni kanunay iable. Pag mapuno na, isira na dahi ni ang pultahan na mahog sa iro. Kaya wapaday siya na mahog sa iro. Usa man ni paliton di ay. Gipaapas ka ba kaganiha wa ka nag-apas dito ha sa iba ha. Nya di ay kuan. Doon una niya nga mga bukog daw. Unsa ni naisda dani isagi? Una nimo? Ha? Gituwara ni mo? Sudan sa iro guys. Mamahog ta kayo pa siya na. Mahog sa iring daw iro. Thank you so much sa inyong tanan. Ako nang gi-instructionan si Richard ug si Alan nga
putol to nako dito ang katong sa palapala ni Janjan. Kay para mahawa na dayon to dadto mintras naa sila. Wala may lain mo kuan. Wala may lain mo putol, di ba? Nya kay naa man sila dadto, so tinabangay na lang. Ug daghan nga salamat guys sa inyong tanan. Mamahog na ta sa iring daw iro. Kay nagkauna ka, Sherwin? Nagkauna si Sherwin, ako nagkauna po ko dito ilan Mother Earth. So karon mamahog sa ta before ta matulog. Kay ugma na pod mag-video na pod sa ta ugma. So karon guys, daghan kaayong salamat sa inyong tanan og diri ra ko taman. Abangan ninyo ang mga ganap sa aming vlog diri sa bukid. Thank you so much sa inyong tanan. Bye!